Islaw, nakadumdum ka ba? Aning lugar, ha? Oh, nakadumdum ko ani, Tasing. Okay ni ang lugar nga nabuo ang atong gugma. Diyang lubiha. Nagkat-kat-kat ta. Tinuod ka na. Og dinhing dapita gyud nabuo ang atong grabing gugma. Tinuod ka na, Islaw. Akong marumduman ang atong pagkabatan-on ining dapita. O kining baybayon, saksi sa atong gugma. Nga dinhi kita nagdagandagan. Pagkanindot gayud nga balikon na ang atong pagkabatan-on. Tinuod ka na, Tasing. Og daghang kayong salamat, Tasing.